Batan-on nga nalubos kagahapon, milutaw kaganihang buntag ilawom sa second bridge sa Mactan. Military intelligence agent nadakpan sa kapulisan nga namaligya og drugas. Kapulisan may pahimangno sa publiko sa pagbantay sa pagkatap sa mga fake na kwarta. Mga golf caddy sa country club nagpikit daw sa pagbalik. Kaping 400 ka mga pare, mirenew sa ilang mga gipanumpaan nga mga panaan. Mayong hapon Sugbo ug Kabisayan, ani ang labing labas ng mga balita. Hatod kaninyo sa kinatibuk ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nagpadayon ang inanay nga rehabilitasyon sa tulo ka mga sityo sa Barangay Mambaling nga naapektuhan sa Alimpos kagahapon. Gikan sa 29 ka mga panimay nga nangaguba, misaka kini ngadto sa 37 ka balay. Grabe nga naapektuhan maong nagnaang Badyaw community sa lugar. Jinky Bargio, Suginlimi. Tataw kaayo sa kahimtang sa mga panimay nga naguba dinhi sa Sitio Nava, Mambaling ang epekto sa pag-igo sa Alimpos kagahapon sa hapon, din sagad sa mga panimay dinhi, wa nay mga atop ug wa nay mga bungbong. Ang trapal nga gikan sa Cebu City Hall, mauuna ang gihimo nila nga temporaryong kapasilungan, sama ni Aida nga na-trauma na sa kakusog nga hangin. Litod ni ma'am, pangita na mo, maskin among pagkaon wala na. Mahadlok ni makuha na mong kabalikan dire, buhawi sa balik dire. Miambak sab si Delsa sa dagat, uban ng iyang anak, dihang nabati niya ang kabangis sa Alimpos. Ikali da ang buhangin. Nga gidian na ko amo gamit kay nagkuha ko sa bata nilok tumi sa dagat. Gitahasan na ni Mayor Michael Rama si Engineer Jose Marie Poblete ug ang Department of Social Welfare Services nga mo'y muduma sa mga biktima sa Alimpos. Lakip sa tahas ni Poblete nga madali ang pagpaayos sa naguba nga gym sa maong dapit. Dugang sa mayor nga posibleng di na ibutang sa evacuation center sa mga biktima kay wa man sila'y intensyon nga mamakwit. So, ang importante lang is how far ang social kanang impact na ibo sa ilahan and mingan lang na ito emotional. Jinky Bargio, News 5. Human gihasi ang ilang kinabuhi sa usa ka Alimpos kagahapon, mga naapektuhang residente sa tulo ka sityo sa Barangay Mambaling na malik na sa ilang nahabiling mga Pinoy-anan. Ryan Sorote, Suginlimi. Sa gawas sa nangagusbat nilang panimay, nangaon sa ilang panihapon, ang ubang mga nabiktima sa Alimpos kagahapon din sa Barangay Mambaling. Nagtapok sab ang uban sa gawas samtang giayo pa ang ilang mga balay. Kining grupo sa mabatan-on, dinho na sa kanisala ng atog, bisan og walay haligi, bungbong og atop. Ang importante kuno nga mag-uban gihapon sila mga barkada bisan wa nay kasilungan. Mao nang kanina nada sa kwan sa hangin ang lagi punit balik na sa tungod sa dagat ang gisang balik. Okay lang sa amin kahit walang bubong, kahit walang mga ano, okay lang sa amin basta dito kami sama-sama kaming lahat. Mapasado alas 8 na sa gabi na human ang clearing operation sa City Hall sa mga nasangit ng mga scene sa linya sa kuryente. Misaka ngadto sa 37 ka mga panimay gikan sa 29 ang nagdaot sa pag-igo sa Alimpos sa tulo ka mga sityo, diin labing apektado ang sityo Badyawan, diin nahimutang ang Badyaw community sa barangay. Nanghatab sa mga trapal ang City Hall aron dunay kapasilungan ng mga biktima. Restoration sa mga bahay nila, ni-repair nila so that when it rains tonight, siguro meron ng cover ng bahay. Di pasalig sa pang barangay nga ilang pagitanog paagi nga makahatag ng ayuda sa mga apektadong pamilya. Ryan Sorote, News 5. Dugang mga security measures ipatumansod sa Cebu South Bus Terminal karong Semana Santa. Gawa sa pagdeploy og dugang kapulisan og security guard sa terminal, gikasabutan sad nga ipatuman ang pagpalinya sa mga pasahero nga buot busakay sa mga bus. King Perez, Suginlimi. First come first serve basis sa patuman sa South Bus Terminal karong tingsakay sa Semana Santa. Matod sa Assistant Operation Manager Eddie Dusaban, ang palisiya ilang ipatuman aron hapsay ang pag-accommodate sa daghang sumasakay.
Butangan nila og linya sa mga pasahero ang matagbasog destinasyon. Para Magiti, para Oslo, sa tanan mga destinasyon na tuhan, para linyahan. Muna nga, aron nga, first come, first serve yun ang mga pasahero. Gawa sa pag-deploy sa kapulisan, dugang 20 ka mga security guards ang ilang i-deploy. Aduna usay CCTV camera sa alang sa dugang seguridad sa mga pasahero. Dito sa entrance, every entrance, kaya duha man na entrance 1, entrance 2, na duble ang mga security guard nga mo examine sila mga bag. Ni Pahimangno si Dusaban nga magbinantayo ng mga pasahero sa lang kabtangan sud sa terminal. Kasi takbaro lagi makalusot ng mga balibuog kamot. King Perez, News 5. Nagtapok kaganiyang buntag sud sa Cebu Metropolitan Cathedral ang kapin sa 400 ka mga pari gikan sa nagkainlaing parokya nga sakop sa Archdiocese of Cebu. Tuyo nila ang pag-renew silang mga panaad sa Ginoo ug sa pagpangayo og pasaylo sa ilang mga sala. Atol sa mga okasyon, giawag ni Arsobispo si Palma ang katawhan nga iapil silang pagpangamuyo ang tanang kaparian kay sama sa ordinaryong mga tao sila sab dunay mga kapakyasan. Subay sa kasalugan sa Semana Santa, giawhag sab sa Arsobispo ang tanan nga bamalandong sa kamatayon sa Ginoong Hesukristo. Prayer, my hope is that we rediscover the importance of our time with God. Walay bisan usa ka sakop sa MCIAA board nga misupak sa rekomendasyon sa Pre-Qualification Bid and Awards Committee sa pag-award sa Airport Terminal Expansion Project. King Perez, Suginlimi. Normally, we concur because that's the reason why you created the PBAC to do the nitty-gritty activities for procurement. Matud sa General Manager sa Mactan Cebu International Airport, misalig sila sa rekomendasyon sa Pre-Qualification Bids and Awards Committee sa pag-award sa Airport Expansion Project ngadto sa GMR Megawide Consortium. Si Villarete sakop sa board sa Mactan Cebu International Airport Authority nga mi-approve sa rekomendasyon sa PBAC sa pag-award sa project ngadto sa highest bidder. Pinaagi sa private-public partnership sugdan ng pag-expand sa airport sunod tuig sa maong consortium nga mao'y muduma sa airport sud sa 25 ka tuig. Apan nangayo si Senador Sergio Osmeña sa injunction batok sa pag-award sa project ngadto sa highest bidder. So this should not be looked upon as delaying activities, although it does constitute a delay. But these are legal in nature. Well, if there's a TRO, then there's a TRO. Ang kaso makalangay sa expansion project sa airport nga matud pa ni Villarete milapas na sa 50% ang capacity. Alang kang Villarete, gihimo na unta sa miaging airport administration ang project development sa wa pa milapas sa actual capacity ang terminal. So, given that scenario, you always prepare for projects approximately 10 years before you need the project. Gilawom sa Mactan Cebu International Airport Authority nga masulbad ang tanang mga problema sa pagpatuman sa Mactan Airport Expansion Project aron matuman ang gitinguhang paghuman sa mga proyekto sa tuig 2017. King Perez, News 5. Giwagtang sa reproductive health law ang pagrespeto sa kabalaan sa kinabuhi. Kini gipadayag sa Arsobispo sa Subo human ni desisyon ang Korte Suprema nga constitutional ang maong balaod. Leslie Caminada Vistil, Sugindimi. Arsobispo sa Subo may deklarar nga immoral ang pagpangupya sa laing kultura nga gipatuman pinaagi sa reproductive health law. Mato ni Archbishop si Palma, ang balaod nagwagtang sa respeto sa kabalaan ug importansya sa kinabuhi. Apan mato ni Palma, kinahanglang ipaubos sa spiritual healing ang mga may pabor ug mga responsable sa pagpasar sa balaod aron kalamdagan ug mahigmata sa pagtulunan sa labang makagagahom. We face a law which has many dimensions which are immoral, but still I said that's why we need healing. Samtang si Mayor Michael Rama may padayag nga ang ngayang respetaran ang desisyon sa Korte Suprema. Bisan dili siya supak sa RH law, iyang gipadayag nga wala unta siya niining kalibutana kung aduna pay birth control kaniadto. If RH bill would have been implemented years ago, when I was being made and there was very solitude in the room between my mom and my dad, then there would have been no conception of a man now had become your mayor.
Samtang gipadayag ni Vice Mayor Edgar Labella nga iampo na lang ni adtong supag sa pagpasar sa RH law nga adunay himon nga review sa mong balaod. So, just avail of the review mechanism. It's the decision, the Supreme Court has spoken. It is the last bastion of democracy. So we have to follow as law-abiding citizens. Matod sa City Health sa Dakbayan sa Subo, walay kalahian sa ilang pag-apod-apod og contraceptives bisan wala pay RH law. Ang ato ra gyud is wa man siguro sa baguhan. As usual, kung unsay atong dalit sa mga katawhan, especially kung daghan na kaayo silang mga anak, no? Leslie Camina de Vistil, News 5. Nag-strike na sab ang mga golf caddy sa Cebu Country Club sa may Barangay Banilad sugod kaganihang kadlawon. Apan di sama sa ilang nangaging mga strike din mitumaw ang kasamok, hapsay ra ang ilang gipahigayon karon ug gani nakalapid sa ilang placards ang pamahayag nga this is a peaceful strike ug igo lang nang lingkod daptin sa dalan ang mga golf caddies. Way miatubang nga official spokesperson ng grupo apan matud sa ubang miyembro, wa pa gyud sila nagkasinabot sa Cebu Country Club management. Kay numduman nga unang nag-strike ang mga caddies ni adtong Enero tungod sa giingong illegal lockout nga gihimo sa management. Wala gyapon nagkasinabot. Strike ug balik. Kamusta naman mo, sir? Pila na mo ka buwan mo trabaho? Tulo na gabon dapat. Bugos gyud ang desisyon ni Governor Junjun Davide nga taktakon ang mga empleyado nga ni positibo atol sa kinalit nga drug testing sa Kapitolyo. Naalarma ang gobernador sa maong panghitabo. King Perez, Suginlimi. Gihulagway ni Governor Junjun Davide nga alarming nga siyam gyud ka mga empleyado sa Kapitolyo ang mipositibo sa labing unang kinalit nga drug test. Gawa sa mga mipositibong tigamitan og drogas, 34 ka mga empleyado ang absent atol sa adlaw sa drug testing. You presume ang God nga when you work sa gobyerno, you're physically or mentally fit, no? Wa mausab ang kamanduan ni Davide diin taktakon gyud kadtong mga outsourced employees samtang ipaubo sa suspension ng mga casual ug regular employees. Nasayran nga 5 ang outsourced employees, 3 ang casual employees ug 1 ang regular employee nga nasayrang tigamitan og drogas. Apan wa mosulti si Davide kung unsa nga department ang maong mga empleyado. We'll convene the committee and act on that report, no? Matod sa gobernador nga mahimo pang ikwestiyon sa maong mga empleyado pinaagi sa pagpaubos og laing test sa PIDEA accredited drug test centers. They have a right to contest it. I think under the rules of PIDEA, they have 30 days within which to contest the findings. King Perez, News 5.